Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 22 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 21 bersikulo 1 ngadto sa 4. Mitan-aw si Jesus sa palibot ug nakita niya ang mga dato nga nanghulog sa ilang mga gasa sa panudlanan sa templo. Nakita usab niya ang usa ka byuda nga kabus kaayo nga naghulog og duha ka gagmay nga sinsilyo. Miingon si Jesus, "Sultihan ko kamo nga mas dako ang gihatag niining kabus nga byuda kay kanilang tanan. Kay ang uban naghalad man sa ilang mga gasa nga sobra sa ilang bahandi, apan siya bisan pa sa iyang kakabus mihatag sa tanan nga iyang gikabuhian." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.